O sa gingon sa Salmo 34:8, sulay ninyo ang ug inyong makita kung unsa ka maayo ang sulay ninyo ug inyong makita kung unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagdangop kaniya. Asa daw? Kaniya. Nagdangop kaniya. Taliwala sa imong kalisdanan, problema. Ayaw na biyai, barugi na, dangop sa Ginoo. Kanang ginaingon ako kanunay sa akong mga leaders din di ko mo tuo basta matinud-anon ka nga dili ka panalanginan sa Ginoo. Di ko mo tuo nga kung magmatinud-anon ka sa Ginoo nga dili kay bless ni Lord. That is my, kumbaga, usa na sa ako ang mga pinulungan. Dili ko mo tuo basta kay nagmatinud-anon ka kay Lord. Namati ka kay Lord, ning connect ka sa imong pastor, nga dili kay bless ni Lord. Mugay mato pa sa pulong Ginoo, sulayin ninyo ang ug inyong makita kung unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagdangop o nagadangop kaniya.